Patay hap sa ming kin-kin kay aron naghanay ng was ang panit na. Dapat ang liog, daghan. Las mo ukbanay mo sa nakin. Daliog pud di pa ko ang lula. Daliog la. Na. Kasan na, anak. Mutoy og galit na sang naong. Na masay pa tahyupan. Man say handamay patahyupan na mo kay ganikan ini. Kaap ba ni? Kamot. Nas kamot pod la na. Ay mo ti dyan nas mong buto wa. Parang katuwa na primero? Ha? Dito sa eskwelahan? Na siguro basa udah to. Mana saya dahon sa sana dahon na la handamay. Damay. Ah, handamay. Dahon sa handamay. Mana saya pang paspasay. Mana handamay kin. No, nakana mo ginan lubo-tubo sa panit ni kin ah. Mas sa papaspasan. Ang kamot. Nawawa ka to. Hindi na pagkanag. Sa may supak na nila. Katoy. Mga manok, anak. Sa may pakanan, nilawoy. Nilawoy sa ano. Isda nga di kata. Pakanag itlog. Namulutang mo. Na, di sa laman sa mukha ang itlog kin. Mga nilawoy sa ano. Nilawoy sa imobi. Kaya sa kakaang mga kuan. Mga supak-supak. Badan din. Kapadyan di. Kanara isda mga sabaw nun. Sabaw tan isda maray kuan sa gulay. Ano ng taong? Di pa ng taong no. Makalutaw po na. Kaya kubasa pwede ra. Batong. Ay mo na ang naa. Nang butoy-butoy na si mong wait. Kin. Tapos ang liog. Na. Ang liog lari Ang bukton. Tinga naman ko kay pagtanaw na ganigikan ko ng laban naman pag humanag laban na unsa na ba na nga puwan naman mo aping. Sige man din ron. Lukuton patasuhan. Pasuhan na la. Okay. Mana si Jay dahon sa handamay. Yung human na nagpangpaspas. Lukuto na mga paasuhan na to sa abuhan. Okay. Ilak-lak na ito lang no. Mulai dahon sa handamay. Mau jadi karaan sila mga nambal dari sama. Ha? 88. 88 na ka? 88. Oh, iti. Manala? Muna sa lukuton. Ano man la, pwede danhira na pasuhan? Anira ni. Anira. Tan sinibito. Mau lagi. Sa una po dahang mamaingan naman po. Katugikan po dahang itudlo ni mo. Nga yung pugo sa una, mapungahan po kumaingan ni ba? Mga dani na kuan. Di man pwede skin gin o mga kuan, mga pinili ra gid ang kanon kanaro mga pilaw uy isda nga di pud kuan siya palita man mi gulay ron may katano mo gulay la dera la okay na to la Okay na. lamat ka ajo moto na mi ta lo to na mi lo to na mi lamat na sa mi lamat kasa na harap ba itong hilbit pa? Uli na may kay hapon na nagwas ko kin. Hawa ni ma. Ha? Hawa na. Ayun na. Oh, bisa ba kagikan? Mabaw. Lagi papaspasan.
Bata na yung hanga. Kuan, hangin-hangin. Das hangin mo kuningan na. Ito pang ubanta kain. Ito may kado kain. Di na. Ban ka? Palit tugutan. Di mo na pwede pangin-hanginan siguro. Nalibi ka na libi. Naganta kang jacket. Nagana na maako si ko anto. Anong naihakot? Nagtantol kinang tamis pa ka na. Pugaw siguro sa room. Gikan mo nang limpyo yung room. Amo na, pag uli ni sa ingan, ana. Sa motor mi guys. Ang motor na magibilin. Unitikin. Uniti. Ikaw sa vlog. Ito ang pagkatang dito ko rin. Mag-upload ko rin. Pag-helmet ki. Ikaw rin bidas cellphone oh. Mag-video. Dili. Ato lagi patumoy. Sibig na rin. Sa merkado guys, palit sa amin kubasa ka maglauoy mi karapan hapon mingaw man uy hatan ako nabinta-bintahan na ayaw ka ta ha kana naman siguro pang sagol lauoy kaya tag pang lauzay nagsira mo lagi pas madam dari pikas Ana? kaya ran pang gunit rin pang lauzay rabat eh gunit eh Kinsi. Pwede silang lang kasi sa paluglong di. Zube, ang sa'yo mo Zube? Ano sa? Eh, tita to silingan. 15. Dahil sa pinagatan. Kalate? Dahil pinagatan na siya. Kinsa? Ito na rin, kan. Baligjis, lagi. Baligjis, rara kaharang pasagos nila, uy. Ito apa ko'y koan. Sa may nga mga madam. Dali madam, pili dali. Dahil ito. Mailihin na. Mailihin natin, ito karangi, ito. Kena? Kaya na ka. O, jis sabi. Ala, jis. Bancing to kini. Kumaan kini. Bancing to. Ya, ikaw man na yung mga suki, di ay. Wala kong suki. Yan, mga suki na mga himas, buyag. Hindi mas pila. Kana rati, 25. Kung mo bilo, kaya di na ang kinano. At ugma nakapalit ka ang pagumangkon. Dito yung isprehan. Bebe, ugma na ako maglaw, uy. Ugma na ako nito pa. Kanan. Nasami, te. Ay. Di man din ni mangga, uy. Nailad ko da. Sa man ni avocado? Ara lami agi lang ko ada evergreen nga avocado. Tagpilang pa ni kilo? 80 kilo, madam. Pila ka buo ka sa ka kilo? Bipindot ako na mo 80.
Lignin lagi ka adyo, murag bayabas. Murag bayabas no. Gamay ra. Unsa man na hinog na na? Di pa. Di pa imo mag-upakan sayang. Nakuan lagi na habol. Uy, basin na sa mga buneg ra ni. At kari-darin habol. Pag kanin kuan ba basig nangahagbang ni. Awan at hako, isibot na sa hukar. Gisibot-sibot ni. Injo lagi ni punuan. Dahon ugangan. Kana na naman. Sige, isirado 80. Kana? Okay, 80. 2, 4, 6. Maduri ka inom ka buok bunit, be. Pila pa rin imong luya? Yes na. Luya ha. Tagalog o Bisaya? Bisaya ni? Mama English. Bisaya ko no ni. Di ka mo English. Nagkarip po, Jis po ni. Jis. Parit po, be. Hana namang apilan ng sili. Kaya na ko lutuon. Kani. O 80 man na no. Isirado na 100. Okay, so kare. 100 sirado. Itong palitan is beres kay. Thank you, Ros. Thank you, Ros. Ter, sabi te. Mura yung magipalit, guys, ka na. Kubasa, tao, batong, o karang day avocado. Lam, iman ni avocado. Piluy, o sili. Yan na ako'y gamitan na ni. Ha? Isa man. Di na, uy. Di sa maka-fried chicken kaya makalubang kuno na na. Ang gantong-gantong na ay nagpaspas ni mo. Huwag nami, uli nami. Hawa na siguro manakot dito. Ano ba ko helmet? Okay na. Kuya tere cellphone, Ken. Ha? Plus mga kandingis. Tara. Kauli na. Aglubi nga katong naigo paglipak na namatay na siya. Sa paglipak ra ba jada na kana naigo siya ng time tong naigo siya slipak. Adto po to spikas lubi kana na kana hipos kus kanding. Grabing kasagam tong uwan na. Ikan ba mi eskwela skimi ba? Gino pamati lagi na kasi. Pamati na pag-igos kanang kilat ng lubiha pamati na kamaro butog hang daghan jarang kasaga kaso. Ni maho pa jeng kuan paghaman ni maho aso ni maho kana sunog ba. Dapat sabud-sabud na ha. Bag. Ay nako gabian na. Okay, ya. Kahuli. Dagan-dagan na. Hapon na. Ay dito pagkos ubos sila tatay na nuwa ko silang mga buhian. Wala sila to sila luway. Naglaag nagnanda sa silas ilang isa ka apo imingaw sa tatay ni Zakzak para mga sa tatay ka pinanggaan og apo imingaw sa Zakzak tuon nanda sila so okay na kami mo nabili sa mga buhian baylo na pud mi kay klasian sila may mabilis sa mga buhian so karon kami na mabilis lang buhian na kanilubihan na igo man slipak yes mga murag duha naman siguro kasi mana pag birthday kin kanina naigo na siya ito'y babaw to napatay naglubi gabihan na pastilan gabihan naghinipos usab na katang nangka re lili Tara mo. Silong na sila pasilong kay gabi na. Parang himus. Init ako tubig yung maglauoy sa amin guys. Lauoy sa meron. Daragahang pinalit nga kuan avocado. Aligo 80. 1 2 3 4 5. Pili ba ni? 7. Unom di ay. Unom ka buok. Lamayin sa avocado kay lignin. Lignin mo kay mito. Kaya nagulan na. Lapit ang luya balik jis kan luya ang Bisaya o kaning sili na koy gamitan dani. Palit ko dani siliha.
Tatsal. Mahal na yung timbangan eh. Doy ang Bisaya, alam mo sa guys, sagol sa mga nilaw. Sagol na sa mga kuan roll nilaw uy nga kuan. Hanay sagol sa mga nilaw uy nga kubasa o batong. Mani mga utan ron guys, nilaw uy, batong o kubasa. Sa mga kuan, iting. Siya ang guys, nilaw uy taron kaya ron lamig hinigupay sa baw ba. Kami nga ba nga ni kanang bitang kaugalingan natang abot. Garden guys ko guys. Hindi may magsilbi mo pa may garden nun yan mga kanding binuhian. Apoy ang kanding. Una dyan nagkaas ang mga buhian. Una dyan nagkaas ang mga buhi. Na guys, luto nagahang nilaw uy. Wala man mabutang kamunggay, nakalimtan. Sa magdinali-dali nakalimtan ng kamunggay. O fights na ni. Ken dali na Ken. Makahigupong sa boss kuya Ken kay bawal sa nijang mga mga lansahan nga pagkaon. Guys, manihapon taninzo mga ba mo nilaw oy. Higup taninzo nilaw oy guys, maglaw-ilaw oy sa taron. Ilami ihigup og nilaw oy. Nilaw oy kubasa uyed batong. Nakaliptan ag kamunggay. Ano mo guys, manihapon tanin tanan. Manihapon tanin tanan guys. Nilaw oy. Tara, antang. Ken, dali na Ken. Kaan baby girl, kay lami kayo ng nilaw oy. Tigog ko Ken. Na may taong siya guys na may taong kaso bawal lang taong. Kain Ken. Naghanakaon kay arong maadso gali. Ang imong kuan si mong panit, tano ko be. Nawawa na, di nakataw. Sa tungod siguro sa kainit sa panahon, saan ba? Pagka na. Lawi-lawi sa taron kay bawal nimo na mga itlog-itlog pud. Kani makulabas. Dapay baji guys nanguan ng mili og batong. Batong is life pa ni sa pud. Lami man tananday. Kuya, dali na kuya. Kani pa ko kulabas. Mahinaw oy. Yami kayo day ang nilaw oy day. Sige pagka na. Dali ko kulabasa. Nihapon tanin tanan. Pinakalan. Nihapon ta guys. Kuya, dali na ya, dali nila kuya. Kalamis among gulay. Nilaw oy kubasa o batong. Nakaliptan pa jud ag kamunggay. Nakalimtan ag kamunggay. Wala ni kubasa og batong ra. O pait sa ni oy. Pagamang kubasa sa likod kay laki man na. Gikuan po sa giaungan po sa mga saging. Ito mamunga ma. Ha? Ito mamunga. Ha? Hapon tanin so tanan, hapon tanin so guys. Kami among sudan nilaw uy nga gulay. Nga binutangan og itlog nga sardinas da. Sana kay bawal pang kinkin. Kaday pwede man to nimo day. Kulay ra. Ha? Kulay ra. Gulay ra imo? Namin na gulay. Higup sa bakid. Hapon tanin so. Kuya, dali na kuya. Huwag man naman palihapon guys. Matos ako kalidad na to. Kuhan mo. Sabi ko magsugod nila mo. Ado ako sa kuhan. Just makagawan, anhin, kapipay. Isang bala, bitaw nga mo nagtrabaho dahil, hiyo. Diyan sa ako kay masakit to naman to. Pahuay na. Nga naman na itong ginabuhin niya kalibutan. Pasukas pa doon, lakag lawas. Galing ko lupad-lupad na itong butterfly. Hindi na baka lang malo. Ma? May isuwat daw ang pangalan gasto mo. Ang mga na ito gabi ko, isulat. Katungkuan. Ang mga na diha ko, isulat ang pangalan. Attendance. Kaya sardinas with egg. Nilutong ko yung ganina. Kuy mo ipainom ang baka? Yes! Ang sabaw? Yes! Painom ang kanin mo. Kumabuhin. Importante na ba na painom? Not to
pag nagtalibon ma. Libon. Kapag gipa. Kuan yung gipa. Muli ako gipa. Wala ka na ba gipa? Kasi jakbaw. Kanang singla. Pangkakin yun. Oo. Hindi na siya aya. Sabi ko na okay na siya. Dugay po sa agwan tagang sakit po. Kasi may sakit ng dam. Heart mo ko no? Di-attack to. Kung makatabang ka, huwag makatawag kami ha. Puwan. Kuha sila katawag ng ambulansya mo. Dapat lang na number ang ambulansya. Kuha sila ka-andam. Bato may insa ka rin dyan. Bigil ko ka rin dyan. Isuwat daw yung pangalan mo. Sige. Tama na gan Miles G. Ako, humamyam mo. Ito ko kagwan tamag bilar-bilar kasi Nukay kang kawato, yung kauma. Punta. Punta ng sabawkin. Dapat ko ano. Sardinas with itlog. Nay tawong. Okay. Ano ka? May tawong na bagas kaso di pa man pwede pa ka na skin-kin. Bawal pa ko no, kaya maka-kuwan ko na, maka-lubang. Masamot na. Masa ni na gisi na guys, ganahan mo kumusuo kay presko. Nagbahala gisi basta kay di man sahon. Init. Makunit. Ganun ka sabaw. Kaya yung isang kuhan kasi dahil gilain nagbatong, gilain na sa kubasa. Yung nga na magka-askimi. Hinahala na yung mga divider ng isang plato. Tama na mga gipadaan nila sa ating plato. Nansay nga na ba? Loto. Sabaw-sabaw. Tangan niya. Yapon. Nakukas. Ngapon. Nagtingin, ulit taon na sa Kuya Gael, guys. Yag, tingog. Ulit taon na gamang Kuya Gael. Yag, tingog ba? Ngapon. Mara ng tiguang. Ako ng kabaw. Babaw na cellphone kayo. May klase. Sa Badog Domingo, magka-cellphone sila. Kasi ano, ang bago. Saran sa kulo sa eskwela sa papalit sila katong sa tuingan. Skit. Roller skate. Ano may purmada na? Ito lang sa merkado. Ada dito pwede kay mabundak unsa ka. Katong na isa nga igora mo to nga nailigid din sa pwede makuan. Sapatos na ako, Patos naligid. lagi nga nailigid gamay ba? Pwede ito nga. Bawal menguras turun. Bawal ito sa pangkuhan na ito, hamis. Di simba ko nga lagi makuan mabundak mo yang kadukan. Nama puti pangwalan, ano eh. Helmet, makeup. Diyan yung helmet. Oh guys, giganahan sabaw, ang baging gamay. Na sige. Nagkuyakin guys, na-enjoy silang ikaon. Ngano, maniwakan ang napakpak ko basa. Lami man mo na vitamins. Ay, Ha? Magahi, makuwag yung mga ipon. Wala na, kaya makuwag yung ipon. di. May kaso guys, may kaso guys, nilaw, oy. Maganahan, magigop. May gabok. Nayaring sa ilaw mo. Nayaring sa ilaw mo. Food. Na ano mo. Kalusot na mga iring guys, kaya mag-abri, may bintana, kaya ang alimuta. Ano lagi? Dupan. Aswang. Wah, yung teleport na ma. Teleport. Teleport ko rin guys. Dami. Ano deh? Ano deh? Kanahan, madami malaw. Uy, no? Ken, tagasa sa kang tubig ka na na baso na ito. Masama na. Kasama niya agi.